nga sila pagalipunon sa lawas ng Espiritu, ugiyahan kanunay sa kahayag ni Kristo. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Atong ipahimutang lalong sa imong manto, ang atong Obispo Alberto, ang mga kaparian, ang tanang mga nag-alagad sa simbahan. Nasama kang Maria, sila mahimong subanan sa kaayo kaluoy sa kalibutan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Ilalong sa iyang panalikod, atong gihatag sa ang atong nasod o ang atong mga nagdumala ini, ang hustisya, hulagaw uban sa kaluoy, o ang gahong upailalong sa paghigugma. Viva la Virgen! Viva la Virgen! O Maria, kahinsog